karon duha ka bahin ang gihulagway. Una nga bahin dahil sa ebanghelyo ang pagpahinumdom sa mga tao sa mapasigarbohon nga kinabuhi sa mga magtutudlo sa balaod. Makadagang higayon sama kita, nakadungog kita nga sa Jesus kanunay nagpahinumdom sa mga tao mahitungod sa hiwi nga kinabuhi sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga parisiyo, ug sa mga kadagkuan, sa mga kaparian sa iyang panahon. Pandili kini mao ang tagaan natong pagtagad ug pagpamalandong. Kining ikaduha nga bahin sa atong ebanghelyo karon mao ang ato sigurong hatagan og dako nga pagtagad, pagpamalandong. Ang paghatag ni Jesus og pasidungog bangan sa mga tinun-an niya sa maayo nga gihimo sa pobre nga biyuda. Ang biyuda nga kabos mao ang sentro diya sa atong pamalandong karon. Siya ang bida niining maong ebanghelyo. Mapasensya na ang mga dili biyuda. Mapasensya na ang mga balo o ang mga biyudo. Kaya ang bida nato karon mao ang kining kabos nga biyuda. Susama ang gihulagway diya sa unang pagbasa sa unang basahon sa mga hari. Ang biyuda dito sa Saripta, kabos usab nga biyuda o puno lamang sa pagsalig nato sa Dios pinaagi ni propeta Elias o nihatag sa isa na lang kakumkom nga harina nga nahabilin nga naa kaniya aron maabi-abi niya ang propeta sa Dios. Bugti niini gigasahan siya sa Dios sa daghang mga pagkaon nga way pagkahubas, way pagkahurot. Dinhi magasukat ang atong pagpamalandong karon ining duha ka biyuda sa mga pagbasa. Ang background mga igsoon sa ebanghelyo mao kini. Panahon sa atong Ginoo, ang templo mao kini ang sentro nga dapit sa Jerusalem, diin mahimong abutanan sa mga tao, dugukan sa mga tao. Una, dinhi mag-abot ang tanang mga dumuduong ug ang mga lumulupyo sa Jerusalem. Sa templo mismo, no? Mahimo kini nilang abutanan. Ikaduha, ang templo, ang maong balay sa Dios, mahimo usab nga balay tudloanan. Mao na nga kining maong dapit anaa diha ang mga magtutudlo sa balaod, anaa ang mga pangulong pare, anaa ang mga parisiyo, ang mga sadusiyo, ang mga eskriba nga batid sa balaod sa Dios. Giila kaniadto sa ilang panahon nga mga otoridad sa mga tao kung mahitungod sa ilang mga kalibog. O labaw sa tanan ang templo mao pud ni nahimo ng dapit nga palitanan. Say katumbas pud sa merkado kay diha sa vicinity sa gawas sa ug palibot sa templo daghan kayong mga namaligya. Siguro kahinumdum kita sa samang ebanghelyo ni San Marcos, din ang sa kahigayon ang atong Ginoo naghimog latigo, no? Unya iyahang gipang-abok ang mga namaligya og mga mananap, namaligya og salampate ug gani bisan kadtong mga nagpakambyo og kwarta iyang giblimbuan. Tungod kay iyang ilanang gihimo nga merkado ang simbahan, ang templo sa Dios. Manang kining dapita maupod ang dapit sa nga palitanan. Apan labaw sa tanan, nagpabilin nga kining lugar balaan. No? Alang ni adtong buot mohimamat sa Dios. Ug alang niya itong mga buot magpasalamat o muhalad sa Dios. Mga kining higayuna ang atong Ginoo naniid sa mga tao nga muhatag ngadto sa Ginoo, muhalad dito sa panudlanan. Ug iyang namatikdan nga daghan ang mga tao among gihatagon. Ihalad og mga dagko nga kantidad. Apan kalit lamang adunay miduol, kabos nga biyuda. Kung nakita po diya ang paghalad, no? Sama sa mga dato, panang iyang gihalad, mao ang nahabilin na lamang niyang duha ka dako. Siguro, dugay pa kayo siyang tang-tang-tang sa iyang duha ka dako nga gitutigan, mao na lamang kini ang iyang gisaligan. Apan imbes nga, iyang hatagan lamang gamay ang Ginoo, ang nahitabo, ihurot, Ginoo niyang hatag ang iyang nahabilin nga duha ka dako. O nga iyang gitawag ang iyang mga tinun-an o giingnan,
Labaw pa sa gipanghatag sa uban ang gihulog ni ining kabos nga byuda. Kaya ang uban gihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabos nihatag sa tanan nga iya. Ihatag pa gani niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Way pag-ukon-ukon, 100% tanan iyang gibalit ngadto sa Ginoo. Nagpahinumdom ka nato nga sa matag higayon nga kita usab sama sa mga tao kaniadto muhalad sa Ginoo, nahibalo ang Ginoo na daan sa kasing-kasing sa mga manggihatagon. Nahibalo na siya sa kasing-kasing sa mga buot magpasalamat ug muhalad sa Dios. Ug matud pa sa matag pamalandong nato niini, andunay daghan ang motibo sa paghalad ug paghatag. Unang-una nga motibo dili ikalimot adunay mga tao nga mohatag aron nga sila usab makadawat og bugti. Mapananglit sa panahon sa Pasko, muhatag tag una-una og regalo kaya aron maglaom pud ta nga makadawat pud ta, no? Niya na. Ang uban, moapil sa mga bo, no? Buay. Kay maglaom pud ko nga sa di badugay ako na pong turno, no? Muhatag ko tungod kay nagpaabot ako nga makadawat pod, nga makabalos pod ko og pangayo ng dawat. It is better to give and then later on you have to receive in response or in return, no? Mao ni ang sa prinsipyo, no? Mahatag ka, ayaw katingala nga daghan po kag mas daghan pa po ang imong madawat, no? Mao kini ang una nga nahibaw-an sa atong Ginoo, no? Sayod sa kasing-kasing niadtong mga manggihatagon. Apan nahibalo usab siya nga ang uban nihatag dili kay aron lang sila gusto nga madawat og return, aron nga sila baslan. Ang uban nihatag aron nga lamang nga sila mas mailhan pa kaysa naandan. Mas mahimo pa silang sikat kung sila makita nga permenting maghatag, gaining popularity, no? O nasayod ang atong Ginoo niya na, no? Ang ilang intensyon dili gayud siguro aron lang sa paghatag apan more on personal vested interest, no? Kadiya silang kaugalingon, ako ilina naman ko karon, pero mas mahimo pa siguro kung mas sikat sa ubang mga artista, mas gamahanan pa siguro ko nila kung magpadayon ko sa akong pagkamanggihatagon. Ang Ginoo na sayod ni ining maong motibo, no? Pero labaw sa tanan, siguro ang uban muhatag aron ang mga tao nga iyang hatagan mabutangan niya utang kabubuton, no? Ang mga tao nga iyang mahatagan posible nga makabaton og kani kabubuton kaniya, no? Ug sila dili na unya magpanuko kung ako buhangyo kanila, no? So kini posible nga mao pod ang motibo ug nahibalo ang Ginoo nining maong katuyuan sa paghatag. Muhatag aron nga himuon nimo ang imong nga magipanghatagan nga utangan diha kanimo. Di ba mao man kini ang atong nasinati karon, no? Daghan kayo ang moila nga kini ang among mga amo, no? Tungod kay ang mga amo kanunay nag-atiman sa ilang mga saot ug ang mga amo nagpaabot na sila usab silbihan niya, no? Silbihan niya. Pero labaw sa tanan, mga igsoon, kining upat nga hulagway, ang bida diya sa atong ebanghelyo karon, nihatag sa walay pag-ukon-ukon, bisan sa nahabilin na lamang nga pila kadako diha kaniya. Ang nasi ang kasing-kasing, ug nahibalo ang Ginoo, nga kung ihatag niya kining tanan nga iyang gisaligan, ibalik ini sa Ginoo ngadto kaniya sa daghan pang mga pilo ug sa daghang mga pamaagi. Ug kini usab ang laing motibo, no, sa paghalad ug pagkamanggihatagon ngadto sa Ginoo. Mga igsoon, ang gipunting ug gihulagway sa ebanghelyo karon, dili man nga ikaw dato nganing hatag ka nga walay ayo, no, dili. Apan unsa ang imong kasing-kasing sa panahon nga ikaw nihatag. Ug gani sa atong panahon karon, kung tinuod man daghang pobre kayong manghihatag, mas daghan man pobre. Pero nahibalo kita nga daghan po kayong mga adunahan nga kinasing-kasing nagahatag sa ilahang bahandig nagapaambit ngadto sa mga kabos. Sa walay pagpaabot pod nga sila bayran og baslan. Sa walay paghunahuna nga sila mahimong mas popular og mainila.
sa ilahang pagkaadunahan. Panlabaw sa tanan, wala sila magpaabot sa bisan unsa nga return. So wala sila magtinguha sa bisan unsa nga personal interest. Kinasing-kasing nga sila nihalad. Gani dinhi sa ato. Say ako'y maulaw, no? Daghan kayo ang muhatag pero moingon sila, Father, ayaw lang i-mention, no? Kinasing-kasing kayo ang ilahang paghatag. Ug akong gidayeg kining maong mga kinaiya ug batasan, kay mao gayud kini ang tinuod usab nga paghatag o pagpasalamat sa Dios. Kanang dili kinahanglan nga mogain ka og personal popularity, no? Kung dili kinahanglan nga ikaw mamantala ang imong pangalan. Kaya ang unang sa tanan, ang Ginoo nasayod ng daan. Maigsoon, dili na to malimtan ang kining maong matang sa pagpasalamat sa Dios o paghatag. Ang giingon ni kanhi Pope John Paul II, karon nahimo ng Pope Saint John Paul, no? Ingon siya, hinumdumi nga wala may dato kaayo nato. Dinhi sa yuta nga wala nagyay pang manginahanglan, no? Nga hatagan. O wala po siguro ay pinakapobre nato dinhi sa yuta nga walay ikahatag. Unang-una, tungod kay nahibalo ang Ginoo nga wala siya magkulang sa matag usa. Doon na lang hinoy og uban nga dili kontento. Ug doon na lang hinoy uban nga nakabsan sa pagkamanggihatagon ug naulipon sa pagkahakog ug sa pagkamapahitason. Sa mga igsoon nindot ka pamalandungan nato kini kay sa pagkatinuod wala may ato niining kalibutana, no? Kung doon na may imong giilang nga imuha, kining tanan blessing kini, grasya sa Dios tungod sa pagkamaayo sa Ginoo ug sa iyang pagkamanggihatagon. Ug angay unta usab nga kita makakat-on sa iyang pagkamanggihatagon. Labaw sa tanan, makakat-on kita sa duha ka byuda, no? Diya sa unang pagbasa sa basahon sa mga hari ug niining ebanghelyo karon ni San Marcos, nagihatag gayud nila ang tanan nga way pag-ukon-ukon uban sa gugma ug pagsalig sa Ginoo. Ug ang resulta, wala na sila makabsi. Wala sila nakulangi sa bisan unsa nga ilahang gikinahanglan. Mga igsoon tinuod gayud, diha sa pagkamanggihatagon, tinuod nga pagkamanggihatagon, mutubod ang daghan nga mga panalangin. Mapuno unta kita sa grasya. Dili lang siguro material nga mga butang, no? Pan mapuno unta kita sa kaayo sa Dios ug maunta kini usab ang makapatagbaw, makapalipay sa kinabuhi. Labi na kay hapit na ang Pasko nga nagkahulugan sa pagdawat ug sa paghatag. Hinaot pa unta. Manindog ang